Laay bar ni. Unsa may angay buhat ni? Okay, unsa kay angay buhaton na to ani pero una. Sa Ay, mahimo ani. init pa kayo, laay pag kayo. Unas pag-istanan po, laay pa kayo. Atay kalaay. May pa magdampat niyo ani. Ay sos, pakdot. Kasukan kita sa tong editor. Kay bati kita mong acting ha, imo na kung balik ko batang itis. Kini, may pag maglumpat dagan ta ninyo. Kay para mauna to mahimong content pa. Saman, sugot mo. Kapoy pa na nung badagan eh. Sinton kita anoy. Maugit, kapoy ka na badagan eh. Ay paato ani, mag-timutig mo ta ba? Or malingaw ta. Sa sugod mo. Sige. Tama, sige. Nya. Kinsa may mauna ni? Apoy una. Ya payo na. Ya taganan ninyo. Tibutig mong makalibog. Ang unas ikog. Iya ka be, taganan ninyo be. Naabdi una sa ikog. Lisod ba na? Nya, unsa mo na? Nukos ay, manusudan ang ganiya. Sus. Kabati manimuot pambata na. Kani ako awe tag-anan niya. Tigmo makalibog. Sa babaw katunukan, sa ubos kabatuan. Tag-anan niyo be. Sige tag-ano nga nami. Nay katunukan. Nay kabatuan. Nyara. Kulo. Taka, magkag-answer oy. Kaklaro ng gabas. Sa iman tubad. Gabas. Ugon sa tema. Kulo. Itatanong mo pa. Sus kay lagyo. Nangka ka na oy. Magaling ka eh. Pakdot eh. Wagi na kaya tumbag na mo. Kaniya, tagnaan ninyo Usay lunggon. Ug usay patay. Sama na. Ug naabot pa ka ng lungon. Naabot pa ka na nimo. Duha bay masud sa uskalungon. Itatanong mo Duwa. pa. Mukuyog ka. Klaro ng talisay. Tukdukang itilisay, di ba? Usara ka bugsudan na. Magaling ka eh. Ay sus. Kasayon man na inyo eh. Itatanong mo pa. Kanya ba? Sayon paminawon. Lisod tubagon. Tigmo. Usa kay ganting. Dagan kay go. Kanabi, ang siren niya. Not good. Kumo na ba anay mong ipatag-ano eh? Wanay lain na. Kaklaro Magaling ka lupi eh. ana. Brito. Maugid. Pero kani ako Timutig mo makalibog. Kundos lakon, mugaw sa biga. Oh, shit. Kani Not taganan good. ninyo. Ito mo nang manahimik ha? Sa anong tungtig mo? Sobrang ni Jess kabastos niya. Bastos ba yung timutig mo eh? Ma-report kita ani sa tuwing page. Daghan parang bata mananaw. Mao na naron. Unsay bastos? Wa mo kabaw sa tubag ana. Kapayas na. Sa Magaling ka eh. Sakto bidayasa. Kapayas kay magbiga ang kapayas. Kani ako Tigmo-tigmong makalibog. Dubuag ginainay, hindi taon. Tagaan na. Sa kuya. Ito mo nang manahimik, ha? Ikaw naman pinakabastos na yung tigmo-tig mo. Inahan dyan mo ma-report na itong page. Asan sila? Kapoy ng pangita nila. Kamoy bastos, kailangan kayo magnauna. Ito saging na. Kanari saging, panitin yung ginainay. Kanaan ninyo. Magaling ka eh. Narong eh. Tatanong mo pa. Tukoy. Kasayon na ba yung mga tigmo-tigmo eh? Sayon na ba yung mga tubag? Tubag, lupi, papayas, saging, nukos, nangka, talisay. Kaning ako abi, tubag ka. Magaling ka eh. Unsa diri? Natigmo-tigmo lagi. Siga. Taganan nyo ko ha. Tatanong mo pa. Tigmong makalibog. Sa litrang in. Mubuto. Unsa man na?
45. Taka ng tubag eh. Magaling ka eh. Trangiin mo buto. Kaklarong ubo. Tigmo. Isa ka ng tigmo. Tatanong mo pa. Tigmo. Lakaw, may nung tigmo. A few moments later. Tigmo. Tigmo. Gusto mo nang manahimik, ha? Ha? Tigmo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Ganila siya. Christian lang. Kabasto. Oh, madua. Oh, madua. Tayo mo sikat. Oh, madua. Puyog ka. Ya, kanda sa kong istorya. Balik-balik. Naabli ulo sa iko. Ato. Ay, tanong. Tanaw na ng kamera. So what's up mga patagad? Og salamat tayo no kay inyong giman ang paglantaw sa among video o ganahan pa shoutout sa among next vlog or next video. Please comment hashtag patagad sa among FB page Malingin Tabayans o sa among YouTube channel Malingin Biners. Og before mi mag-shoutout sa nagpa-shoutout ko sa among mga sponsors or super chatter sa mga member nga sila Ate Jilan Shin from Japan, Medyo Vista View from Canada, og si Gabi Adventure from Ohio, USA, og sa Binuang Vines, og nilabi na sa mga nag-sponsor namo nga si Kuya Joseph Glenn Caro, og don't forget to support sa iyang YouTube channel guys, Safe Official TV, og gilabi na pod sa The Barkad Snack Bar nga gimanage ni Ate Tini, Kuya Jan, Ate Lovely o Kuya GR, og sa Binuang Vines, Magatubang Tabayans og ni Ate Vicky. Salamat kayo. Og shoutout ko sa akong mga pamilya og sa akong mga barkada. Og para na. Og shoutout po ko nilang Eliza May Korea, Jamaica Backwell, o Christine Ramos. Og shoutout ko nila na Dansky Ramos, Lian May Tampos Torreon, and Casey. Salamat kayo ninyo. Og shoutout pa rin ko nila Samantha Manolat, Nicole Sungahid, og ni Clarence Pagubo. Og shoutout ko nila Ejili, Shira Aying, Trixie Lumawag, Justin Monteslaro 70, Chris Ann Kalingting, Kiro Robin Kayona o Kayona Family El Pardo Vines. Shout out ko sa mga igsoon karon nga nag-birthday Meros Danyo. Mahusay og shout out po ko ning Ate Jobel Pitogo og Erwin Danyo. Og shoutout ko ni John Michael Vince Adam Toripil. Maro na. Og shoutout po ko ni Adonis Diastro Chowa, Josel Dikdikan. O salamat din no kay happy namin mga Rototoki guys. Salamat nyo sa suportahan nyo guys. O wala po mo subscribe na mo. Please don't forget to like this video, share this video, subscribe our channel, comment down your reaction or turn on the bell to get notification. Loyal daw sa imo